Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad. Maayong hapon ninyo mga idol, ingon man, sa mga tigpaminawan ning inyong programa sa radyo o sa online. Tawagad ay ko sa pangalang Randall, Operations Manager sa Osaka Security Agency. Nang hinaot ko mga idol, nga inyong mahatagan og pagtagad, kining i-share ko ninyong kasinatian sa kinabuhi. Pait di ay kaayo ning mahigug matag tinuuray. Sa usa ka babay, nga way klarong gusto nato, gipaasa-asa lang ko, mga idol. Dol, niya ka malagi? Nag-chat man ko di mo ganiha? Gabuagi ko diri sa inyo? Di ay ba? Nag-chat day ka? Oh, wala. Nasin magani to nimo? Oh, nasinday na ko. Makadayon ba ko dyan? Next time nilang, Dol. Kay busy ko karon. Nai-project ako manghud ba? Tabangan sa nako siya. Ah, di ay. Sige, next time na lang dyan. Okay. Bye, ingat. Ay, nag-effort pa na bang kung anhi diri sila ha? Unta, kung busy yun siya. Iyahan na lang takong gibalibaran ganiya sa chat. Ay, paitag ang may maglaki eh. Pero di ko mo surrender. Gusto ta ka, Janice. Buang kutob sa makaya. Maningkamot yung kung mapasugot ka. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Nipadayon yun ko sa pagpanguyab kang Janice. Bisan pa man, kung layo ang ilaha mga idol. Kay ako taga-sasa, og si Janice, taga-kalinan. Kadugayan lagi, napansin ako, nga dili siya mo atubang kung wala ko'y dala. Pero kung naa ko'y dala, iyahagyog kong entertainon. Dali dul, dayon. Ay, salamat. Dili ka ba busy ron? Naka-timing jud ka, dili ko busy karon. Ay, salamat. Naka-timing na jud ko. Jan, pizza o lechon manok. Thanks kaayo dul ha. Kaon sana ko ni. Ibutang sana ko sa kusina. O sige Jan. Excuse sa... Kalambi siyang pahiyom uy. Di nakita nga may dala kong pizza o lechon manok. Kailangan yun ay nga may dala ko matag-anhin na ko sila ha. Aron iya kong atubangon. Jan, kumusta naman tong akong kipadayag nimo? Dili lang gud ta magdali ana dul. Okay lang Jan. Take your time. Alas 9 naman day kapin. Sleepy naman ko duloy. Di ay ba? Sayang. Lami puntang pagisulti ni mo dyan. Next time nilang pod. Okay Jan. No problem. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Bitin lagi kaayo. Kay halos dili man makaabot og 1 hour ang pag-atubang ni Janice sa kuha. Usahay pagyud. Biyaan ra ko niya sa sala mga idol. Iyahan akong patanawon og TV. Makalipog yun siya kaayo. Kanang ang iyahang excitement, makita lang nako, kanang inigdawat niya sa akong dala. Sige naman ko niyang ingnon mga idol nga magpaabot lang daw ko. Hangtod nga niabot na gidog 4 months kapin. Sa binalik-balik na ko sa ilang balay diri sa Kalinan. Pero maurag gihapon. Wa ko niya sugda. Unya katong gi-invite na ko siya, mga idol. Kung pwede unta ka karong Sabado dyan. Birthday sa kumanghod. Ha? Dili ba awkward nga madto ko sa inyong balay? Kana magkuyog-kuyog tanduha nga di pa man ta uyab. Bisan friends lang good. Di ko Pues sugtan ako dyan. Siyaro. Dili palagi ko ready dol. So kanus ama di ay. Basta paabot lang. Klaro ni bayhan na eh. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Mag 5 months na karong April 30.
Sa akong pagpanguyab kay Janice, murag wala ra gyud gihapon. Magsige ra siyag ingon nga paabot lang. Pero kung mamisita ko, di man ko niya tarungon o gatubang. Biya-biyaan ko niya mga idol. Paita sa pintahon aning kahimtanga. May gusto ba gyud ni siya nako? O iyara kong gipaasa-asa. Palihog, tambagi ko ninyo. Magkulat, Randall.